Paalong makalit ang makina? Sama ni? Saka niya, angan kalit na magkamatay. Angan. Sa kay problema ani no? Chairman, Naguba ni? guba lagi. May problema. Na ako'y mekaniko nga tibay kayo. Chairman ko, kablo ko. Unsa may problema dire? Chairman. Hindi. Sarge, unsa may problema dire? Nadaot lagi di mo start. Di ka ni ko ni. Mekaniko ni, pinakahouse sa Santo Tomas ni. Uy, Lagi. asa man dala nimo? Palaplin, excuse me. Tistira na to re. Ah. Unsa man na? Sarge, imong makina Sarge. Base sa kong pag-tester, di panuhot siya Sarge. Tinuuna. Uy, ni. Ano to na makina? Oh, pilahot. Kumpiyansa ba kayo mo sa ko Sarge? Kinahanglan na ipikasin. Ipikasin na din. Ato nito, kay haplasan ko yung ipikasin. I-start Sarge, para mo to ka. Kani ko ka, bantay lang yun. Palpak lagi ni Ron. Sarge! Pandara! Sarge! Start ako! Bantay lagi ni Ron. An awa! Tandamay ka! Musilong ka mo! Managal ka!